Sana. Ayaw, di ba? Oh, no, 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 no. Ay, mabalin. Small ka, medyo miso na. Small nga. Tagtagin. Magtatagtagin na lang nga bakit? Ay na po. Baglaki di ta mo ngayon pabulod di sa batos ko tatagtaginip mo. Ang mabalin bakit? Ta size 7 ka, size 8 isuna. Iya. Ay na, ang maglakit ng tatagtagin na lang. Naminduha pa'y gayam. Ay na ako. Atan to magamin nagpuy-puy at ikaw ko gusto nga maturo ka kabang bangutang ka. Ano to, jibag ko? Jibag ko. Jibag ko, tagawid ako. Sigurado bururay na bakit ko. Ano to, jibag ko? Iya. Pinusak ni bakit mo. Anak ka ng po. Lakay. Napay, ganano ka? Dak iti lalaki ding eh. Panakidingay ng wanan. Diyan banda. Kanak ti sang ribo. Na, diyan banda. Diyan kanto. Inungwan na ka. Wan. Lalaki, inik ka na ka sa ngaribaw. Wan. Atin eh. Ay na. May man. A few moments later. Ay naapo ba ko umot? Di mi ibagbaga? Sa nga pulo dagayam? Anak ka ng po. Nagsapa man dito nga tumawag. Hello? Oh. Wen, good morning. Wen, umayag damdamat ta. Ang pansta damdama. Wen, sige, Kirad. I love you. I love you. I love you. Hoy, si ka nga babae. Okay nga tawag, pinilakay ko. Di kalman ka pala nga tawag. Ay apo, sumayat ka matan. Garampingat. Tal na mamut na bagbagin. Sayat, ako di kagsasautat ta. Gatan. Ay nga tawag. Dila mabain. Sayat nga babae. Sumbat ka ah. Hey na. Ni mama ata. Sumbat ka. Katungtungan. Agaw kang tumang agaw ti cellphone.